Time check. 3:53. So ang goal na mo 4 PM mahuman. 7 minutes na lang. Mulang pa may kunom ka poste. Look. Nagka-video to. Predicts episode 4. Episode 4. Episode 4. Episode 4. Episode 4. Episode 4. Episode? Episode 4 mga predicts. Episode 4. Hi, many times to say the soda 4. Episode 4. Creation. So karon nanapod mi karon sa Barangay Siaw. Mag-construct mi karon sa foundation sa Purok. Mag-footing mi karon. So dala na mo ang mga materyales, mga simento, mga bakal and the rest of mga tools and equipment na mo gamiton. Kapit ang kabayo. Ay, ang kabayo. Predicts, may kabayo daw. Kurtuara dito rapid sa may tulay. Magsampan daw ta. Itong dakit na sampan itong ano ba kahoy. Oh, yung doon sa kayo tanan. Vote for me, I'm running for the kapitan this area. Vote for me. So karon sa episode number 4, diri mi karon manakay. Boss, unsay pangalan ani boss? Kani, bangka nga dako. Bangka nga dako. So diri mi na magsakay sa number 15, Pag-asa number 15. Pila bayad ani boss? 100? 100 ang tabok boss? Ah, sige. Dili na mahulog. Adala na lang skilid, alalaya na lang no. This Tony the Great is coming. So, muna mong ginagian na bridge. Pero karon kay naman may mga dala na mga simento like kana dala ni Predicts Mauro. So di sa mi mo tabok sa bridge. So karon magsakay mi aning dako nga bangka. Dito na kami ngayon. Ha? Tungo na kami sa saan tayo pupunta? Siaw ba ito? Oh, Barangay Siaw. Barangay Siaw. Boss, interviewon ti ka boss ha. Pila yung makarga ni diri boss? Pila ang maximum makarga capacity? 3,000. Pila? 3,000 kg. So ang capacity ani 3,000 kg. So sakto ra kay mi diri. So karon nakasakay nami sa bangka nga dako kayo. Bangka number 15. Malakip lang yung mga bangka natin. Ha? Wow! Yawa din niya. Inabot din siya showtime sa una. Napili siya sayo ng showtime sa una. Boss, unsay tawag ka na imong kahoy nga ginatulak ana? Sampan. Ha? Sampan? Sampan ang tawag na. Hindi na balik ka ka. Kanan din na. Lumig ano kayo? So, hapit nami mag sabi tawag ani Badix. Mag-parking. Bangga. Awa kabaw. So, kana mo sakyan karon ang kabaw. Baw, sa baw kay babanggan kabaw. Kabaw. Muna imo karga karon sa mga simento tanang mga gamit sa mga dala. O ang kabayo. Napa na Badix? So, nanami diri nabot nami. Ilang din mo masukon kabaw. Okay. Kabayo mo din. Oh! Ani pa oh. Wala kabaw. Marsak mo niya. Sun wala mo tulang tubig sun. Karga ni Kamaro. Ayo. Karga ni Kamaro.
Ho! Yak na. Daan naman na. Episode number 4, nabot na po mi diri sa area proper. So isugat mi sa mga ero nila diri. Musta Brad? Kira? Tura kayo. I'm sorry. Kaya lang bro, di ko mag-charge pa ka diha. Pa-short ko. Tuntun. Lansang. Tuntun. Asa tuntun nimo? Tuntun. Ito po yung pangkasabog. Ha? Pag ito nilagay sa lupa, sasabog at magiging kalayo. Salamat kayo Lord sa kusog, sa kaalam, sa kahibalo, sa wisdom Lord. Yes Lord. Even Father God sa mga pamaagi nga ikaw ang maghahatag sa mga karong hapon na Ginoo. Holy Spirit, we even invite you sa mong pagtrabaho karong adlaw. We bless your name, O Lord, and we lift everything unto you. In Jesus' name we pray. Amen. Praise the Lord. So gisugdan na siya. Kay magsugod na mi diri og buhat og purok. So karon ang goal na mo today is mag-footing mi, magbangag mi 2 feet, 8 isa ka poste and then, so karon ginahakot nila ang kawayan diri. Kay pilian sa nila kung ang partner sa kada poste. Wait lang. Unsa na siya? Staka? Para lalagyan ng linsa. Mag-ingat kayo mga bata. Ito po yung ichklabich nga pangtali. Ang tawag po dito sa pagtatali ay ichklabich. Yan. Grabe ka kusgan ng bataan eh. Abot diri oh. Hello guys. Ang pusti. Sibog gamay balik diri na anak, pwede na dek bro. Suot laktan ni. Ano daw? Okay ra. So na diri sila karon, diri nila ipangpantay ang mga kawayan para mapilian ang asa nga kawayan ng iposte. So karon ginagabas nila ri. So isa napilian nga poste bay. Ini? Kasi matibay na ito. Tibay yan. Tapos pang magabas ka, dito sa ilalim sa buko ba to? Ay mga predicts, kani basta magamit ka ni, maputol ka og kawayan. Dili siya dinalian. Need siya og timing niya pulido pagkatrabaho. Sige. Para ang agi niya perfect. Yan. Sibog gamay. Oh, kana predicts. Okay, kana. Ay, pwede raman na idea. Magsuot og gloves para safe. Safety. Safe sa work. Actually, ang imong gloves na gihatag puro tuo. Sama na, tama ra na yung sakto ra. Basi puro tuo po na imo ah. Yan imong kaluton. So gina-measure niya karon ang layout sa iyang kaluton. Ana tapos mao ni ang kalawmon. Sa imong kalutan. So good na si Brother Justin. Let's go!
Dakop na. Hirap talaga mga pare. So, kini ang pinakapaspas si Brother Louie. Ay, Louie. Anong Louie mo dyan ako? Ruli. Nakuntos balik. Ano si Sinon? So dapat ang measurement ani sa imong diameter is 1 feet 1 foot 30. Agdon ba Dex? God. Abot na ni China diri. Sikta sa ninyo be. Kaya ko na ni ba kanang gwapo kay pagkalak. Isa ka ni. Go Brother Dex. Ayo kay pala Brother Dex, sama na si Brother Dex. Sure ka bay? Yan po ang aming professional skills. So karon ang natukod na poste is 6 na, 6. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. So duha na lang kulang. Duha na lang ka poste ang kulang. So, mao na ni karon, human na jud mi. Time check, unsa oras? 5:10. 5:10 human jud namo ang 8 ka poste. So tanawa. Ay, salamat Lord. Ang bamboo big purok diri sa Barangay Siaw. Nagabidyo to. Lalakbay namin ngayon ang tatlong ilog na nagdudugtong. Ilog ng Davao River, Sawawan River at saka Siaw River. Ulahi Predix kay kapusap. Oh, ulahi ko kako may mag-video. Salamat mga Predix. Paulit namin sa balay mga Predix. Basta ay mong ginabuhatanan para kay Lord, grabe mo kamalipayon. All for Jesus. Amen, amen.